human ni ato makatawhan diin mo padayon sa pagpangalagad. O kay sila wa man gyud mo biya si Ginoo. Ang Dios nag-andam usab og trono kanila kay sila man ang tahasan usab sa Ginoo sa paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Tipik pa lamang kini nga bahin sa tuminsahi ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojem Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Usa ituboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estojem Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw ta nga Sabado, pitsa 6 na ining bulan sa Disyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojem Bation. Makikuban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikainlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw kanimo Ginoong Hesus, walay mulabaw kanimo Ginoong Hesus. Ang ngalan mo kahibulungan, walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw sa akong buhi nga Dios, walay mulabaw sa akong buhi nga Dios. Ang ngalan niya kahibulungan, walay mulabaw sa Dios ko. Walay mulabaw kanimo Amahan, walay mulabaw kanimo Amahan. Ang ngalan mo kahibulungan, walay mulabaw kanimo. Kahibulungan, walay mulabaw kanimo, walay mulabaw kanimo, walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw kanimo.
Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o alan na usab nining atong mensahe. Kung bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 19, versikulo 27 hangtod na sa versikulo 30, giingon din Unya mingon si Pedro, Ginoo among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may amo mapaabot? Si Jesus mingon kanila, Isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaon trono diha sa bag-ong kalibutan kamong napulog duha ka tinun-an molingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel ug ang tanan nga mibiyag balay mga igsoon amahan inahan mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sumilabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang batan-on nga dato. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, ani ana usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, aniya na usab kami karon. Migahinaw sa og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang amon tagsa-tagsa ka makasing-kasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsa nini nga mapulong aron nga kanunay kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton gayud sa kadasig ug kalipay diha sa among pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Ug akong giampo nga ikaw magapanalangin sa makatawhan nga naminaw karon labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasing-kasing nga mitabang nining bulhatuna sa salapianong paagi. Panalangin ni usab ang makatawhan nga nagpaluyo sila mapag-ampo nga ni kanako ug alang nining bulhatuna. Panalangin ni ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sila mga teknisyan. Ingon man panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan. Ilabi na ni ato nagawali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa una-unag sa buhat ug ayuha katong adunay mga sakit o mga balatian. Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong mensahe karon makaigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw ug kini giuluhan ang batan-on nga dato. Mga igsoon sa kinabuhi nato nga mga tao dinhi sa kalibutan adunay nagkadaiya nato nga mga estado o nagkalain-lain nga makahimtang sa kinabuhi. Adunay mga dato ug aduna usay mga pobre ug mas daghan ang mga pobre mga igsoon itandi sa mga dato ug ang kasagaran nga hinungdan ngano nga ang tao madato tungod sa pagnegosyo ug ang mga dato mga igsoon nga mga negosyante mosamot sila kadato tungod usab sa mga kabos nga ilang mga sinuhulan o mga sulugoon. Kay kung walay mga kabos nga magpasuhol nan ang negosyo sa mga dato dili usab mo lambo. Mao na nga ang kinabuhi sa dato ug pobre mga igsoon matawag nato kana nga pagtinabangay. Ang mga dato makatabang sa mga pobre pinaagi sa paghatag og trabaho aron nga ang mga pobre duna usay mga kinitaan. Dayon ang mga pobre usab makatabang sa mga dato kay ang mga pobre man mao ang mupalit sa mga baligya o mga konsumante. Og dili pwede mga igsoon nga ang tanang tao mahimong mga dato tanan kay ang resulta wala nay manarbaho. Mao na nga mga negosyo sa mga dato di na mapadayon tungod kay wala na may motarbaho sa mga pabrika, wala na may motarbaho sa mga dagkong kumpanya, mao kana nga masirado ang mga negosyo ug wa nay produkto nga ato mapalit o kay wala na may pobre, wala nay mananagat. Sa ato pa programa sa Dios mga igsoon nga dunay dato ug dunay pobre. Pero ang nakanindot kung naata sa Ginoo dili ta niya pasagdan, siya ang Dios nga magpanalangin, magamping sa tong kinabuhi ug bisan pobre ka, pwede usab nga madato ka sama sa mga tao nga mga pobre kaniadto nga karon dato na. Parihan ni Henry C. nga mo'y tag-iya sa SM nga sa pormero gamay pangatindahan ang iyang gitukod pero karon tag-iya na sa mga bangko og sa mga mall. Nito ni Tan Aktyong nga kaniadto na maligya lang og ice cream apan siya mo'y tag-iya sa Jollibee.
ni Socorro Ramos nga mo'y tag-iya sa National Bookstore nga kaniadto ang iyang baligya mga school supplies lang nga ginagmay. Ni Diosdado Banataw nga taga Cagayan Valley nga nahimong dakong negosyante didto sa Amerika. Ni Cecilio Pedro nga dunay kompanya usab sa toothpaste nga nagsugod usab sa ginagmay nga negosyo. Si Manny Pacquiao usab mga igsoon, kargador lang kaniadto apan nahimo nga champion sa boxing ug mo'y nakapahimo niya nga bilyonaryo. Si Manny Villar usab, pobre ra usab apan nagsugod sa gamay nga negosyo ug karon mo'y tag-iya sa Camellia Homes. Ingon man si Willie Rebillami nga kaniadto extra lang nga artista pero nahimo siya nga TV host o producer sa iyang kaugalingong show. Pipila lang ni sila mga igsoon nga mga tao nga pobre ra sa sinugdan apan nahimon dato ang ilang kinabuhi tungod sa pagpaningkamot. Pero doon na sa mga tao nga bisag unsa og paningkamot pero di gyud po madato. Nganuman kana taon kay maog gyud na siya ang linya sa atong kinabuhi. Og dili angay mag-uol ang tao kung siya magpabilin sa pobre nga kahimtang o diha sa kakabos. Kay kining tanan mga igsoon ang kadato ug ang kapobre biyaan kini naton tanan kay ang tanan sa kalibutan lumalabay lamang. Nanita sa tuminsay karon makiskot sa taong dato nga nangutana sa Ginoo. Matod pa sa dato, Ginoo unsa may akong buhaton para nga makaangkon ko sa kinabuhing dayon. Ug mingon ang Ginoo nga tumana ang kasuguan. Ug mingon ang dato unsa mang mga sugua. Mingon ang Ginoo kaniya nga ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakatahor ang imong amahan ug inahan, ug higugmang imo si katawo ingon sa imong kaugalingon. Ug mingon ang dato nga ako nang gituman kining tanan, unsa pa may angay nga akong buhaton. Mitubag ang Ginoo kaniya nga kun buot ka mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa makabos. Ug makabaton kag mga bandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Ug sa pagkadungog niini sa batan-on mga igsoon, milakaw siya nga masulub-on kay dato man siya kaayo. Ug mingon dayon ang Ginoo ngadto siya matinun-an nga sultihan ko kamo nga malisod sa kataong dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Masayon pa ang usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa taong dato pagsulod sa gingharian sa langit. Og tungod nini mingon ang matinun-an sa Ginoo, nan Ginoo kinsa ra man day ang maluwas. Og si Ginoong Hesus mitutok kanila og miingon, kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Na kining datua nga giskutan dinhi mga igsoon, miangkon siya nga siya mituman na sa masugo sa Ginoo. Ug ang kulang lang gyud niya mga igsoon mao ang iyang labaw nga gugma alang sa Dios. Kay ang iyang labaw nga gugma tua pa man sa mga butang. Ato hibaluan nga ang mga butang ang mabahandi dinhi sa kalibutan mga igsoon kining tanan lumalabay ra. Biyaan na kining tanan natong mga tawo. Mao kana nga dili ta ngay magpalabi sa paghigugma sa mabutang sa kalibutan ug mas maayo nga atong higugmaon labaw sa tanan ang Dios. Kay ang Dios man mao ang makahatag kanato sa kinabuhing walay katapusan o sa kaluwasan sa atong kalag. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 19, bersikulo 27 hangtod na sa bersikulo 30 giingon dinhi. Unya mingon si Pedro, Ginoo among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may amo mapaabot. Dinhi sa bersikulo 27 gisgutan ni Apostol Pedro ang iyang pangutana ngadto kang Ginoong Hesukristo. Matod pa niya nga Ginoo among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Dinhi mga igsoon ato matandi ang kinabuhi sa usa ka tawong mangingisda o mananagat ug ang kinabuhi sa usa ka tawo nga dato. Ang mangingisda nga si Pedro mga igsoon samtang siya gitawag sa Ginoo, iyang gibiyaan ang tanan ug siya misunod kang Ginoong Hesukristo. Apan ang taong dato nga gitawag sa Ginoo aron sa pagsunod sa Ginoo, wala siya motalikod sa iyang kabtangan. Noon naguol siya nga ang iyang kabtangan ibaligya unya ang halin niini ihatag sa makabos. Sa ato pa kining pag-ingon sa Ginoo nga ibaligya ang imong kabtangan ug ang tanang halin ihatag sa makabos. Nagpasabot kini nga gusto sa Ginoo nga talikdan sa dato ang iyang kadato aron nga siya makasunod gayud sa Ginoo. Pero kay gianugunan man siya sa iyang kabtangan, sa iyang kadato, mao kana nga wala siya mosunod sa Ginoo.
Nanining pangutana ni Apostol Pedro mga igsoon ngadto kang Ginoong Kristo nga matud pa niya, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo unsa may amo mapaabot. Niini nga mong pagpangutana ni Apostol Pedro mga igsoon, iyang giklaro niini kung unsa bagyod ang ilang dangatan ingon nga sila misunod sa Ginoo. Ambot pasabot nila niini nga unsa man ang resulta sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Maangkon ba nila ang kasiguruhan? Maangkon ba nila ang kinabuhing dayon? Ang tubag mga igsoon nga naagyod ang kasiguruhan sa mga tao nga moalagad sa Ginoo. Ug ang importante lang nga mulahutay gyud ta diha sa atong pag-alagad o mupadayon gyud. Mo nagiiskutan sa Ginoo sa Mateo 24:13. Matod pa sa Ginoo, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mo nang kinanglan sa atong pagpangalagad sa Dios nga dili gyud ta mobiya o di ta moundang sa atong pagpangalagad sa Ginoo bisan pa kun dunay mga pagsulay. Padayon tas bersikulo 28 matod pa si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaon trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 28 giiskutan sa Ginoo ang iyang tubag sa pangutana ni Pedro kung unsa ang ilang mapaabot sa ilang pagsunod sa Ginoo kay ila bang gibiyaan ang tanan tungod og alang sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitubag ngadto kang Pedro matud pa sa Ginoo, isulti ko kini kaninyo nga iniglingkod na unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaon trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka mga tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Sa ato pa mga igsoon, naa ang kasiguruhan sa matinun-an sa Ginoo. Naa ang kasiguruhan ni ato makatawhan diin mupadayon sa pagpangalagad. O kay sila wa man gyud mobiya sa Ginoo, ang Dios nag-andam usab og trono kanila kay sila man ang tahasan usab sa Ginoo sa paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Padayon tas bersikulo 29 matud pa, ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Dinhi sa bersikulo 29 gipadayon sa pagsulti sa Ginoo ngadto siya matinun-an nga ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod sa Ginoo makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pa siya sa kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan. Kini nagpasabot nga kung imong gibiyaan ang imong pamilya tungod sa Ginoo, makakaplag ka og daghan usab nga pamilya. Nganuman kay basta mga lagad ta sa Ginoo, mahimo man daghan ang atong mga igsuon. Kaya ang atong pagbati basta na nata sa Ginoo tanan, mura naman tag usa ka pamilya. Kini nagpasabot usab mga igsuon nga kung unsa ang imong gibiyaan tungod sa Ginoo, makadawat usab ka og usa ka gatos ka pilo nga ibalik sa Ginoo diha kanimo. Sa ato pa katong taong dato mga igsuon nga giingnan sa Ginoo nga lakaw ibaligya imong kabtangan ug ang halin ihatag sa makabos, ibalik ra kadto sa Ginoo ngadto kaniya sa usa ka gatos ka pilo. Sa ato pa kun ang halin sa iyang kabtangan miabot og 10 milyon, dayon ang halin ni adto iyang gihatag ngadto sa makabos, ang ibalik sa Ginoo kaniya 1 bilyon. Mao na nga ang importante gyud nga ato yung palabihon ang paghigugma ngadto sa Dios. Biyaan nato ang tanan tungod sa itong paghigugma sa Ginoo mo na mo sunod ta kaniya ug ibalik ra kini sa Ginoo sa gatos ka pilo. Kung unsa ang imong gitalikdan tungod sa Ginoo, mao pud na ang ibalik sa Ginoo diha kanimo sa gatos na nga pilo. Dayon hatagan pa ka sa Ginoo sa kinabuhi nga walay katapusan. Padayon tas bersikulo 30 matud pa. Apan daghan ang karon nag-una maulahi ug daghan ang karon naulahi mahiuna. Kini nagapasabot mga igsoon nga diha sa espiritanong kahimtang daghang mga tawo nga nag-una unta pero maulahi. Kana bang una unta ka nga nangalagad sa Ginoo pero maulahi hinuon ka nganuman tungod kay nag-undang-undang man sa pag-alagad. Mao na mga igsoon nga mas maayo nga kung mangalagad ta sa Ginoo, nauna ka man o naulahi, kinanglan nga di gyud ta mag-undang-undang diha sa pagpangalagad sa Dios. Kinanglan gyud nga mopadayon ta diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. O kinanglan mga igsoon nga ang atong kadasig magpabilin, dili kay imbes nagkadugay na magkabugnaw hinuon. Maigo ta ni ana sa giingon sa Ginoo nga
daghan ang naguna maulahi. Kaya imbis sa maong tao, naguna na unta siya, nabugnaw man pud sa pag-alagad, mo nang maulahi usab siya. Mao nang di kita magpaluya-luya. Ug aron nga di ta maluya sa pagpangalagad, kanunay kita mukaon sa espiritu ng kalanon. Kay kini mo'y maghatag kanatong kusog aron nga kita mahimong dasig kanunay. Mao kana nga kinanglan kanunay kita maminaw o magtuon sa pulong sa Dios. Kay kini kalanon sa atong kalag o kini makahatag natong kalig-on o kadasig diha sa atong pag-alagad sa Dios. Mao na nga kung ikaw dugay na nga nangalagad sa Dios, ayaw pagkumpiyansa. Ang atong buhaton mao nga kanunay kita maminaw sa pulong sa Dios. Kanunay ta mo kaon sa espiritu ng kalanon aron di ta maluya kay ang kuyog maunhan ta sa mga bag-o pang nga nangalagad. Kay kasagaran na babasa kay ang tao bag-o pang mangalagad dasig kaayo. Malupigan hinuon ang kauna. Busa kanaton tanan nga nangalagad sa Dios, dugay naman ka nga nangalagad o bag-o pang nangalagad kinanglan nga kitang tanan dasig kanunay. Ug ang importante niining tanan mga igsoon nga kita mulampos kayo diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni atong dunay balatian, ihika pang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na. Kay maghimo ng sabako sa pagampo uban sa awit nga naguluhan sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Sa jutay hikapugi noon. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw kanunay nagagiya sa mong kinabuhi aron nga kaming tanan mo padayon gayod sa pagpangalagad diha kanimo uban ang kainit sa balang espiritu sa among kinabuhi. Ug tabangi kami o Dios kabus man o dato nga ikaw gayod may among labaw nga higugmaon. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Tugasi among kasing-kasing ug himo kining putli sa imong tubangan. Ug panalipdi kami kanunay o Dios ug kurala sa imong gahom, iiways tanan dagways makadautan ug sulbara nga among mga problema. Panalangin niyo usab kami o Dios, labi na sa makatawhan nga malipayon ug kinasing-kasing nga naghatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin niyo Dios ang buhat sila makamot og ayuha ang buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, patol, tumor sa utok, ugahip, prostate, mayuma, insomnia, UTI, cancer, goiter, ulcer, diabetes, arthritis, high blood, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa abdo, sa ngipon, sa tinai, sa kidney. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabog o ginginlan ama datang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, ayuha ang kadausa, milagruhi maluoy ka. Og bag-uha usab sa hingpit ay mo makatawhan tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya mag-usa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pangkatauhan, gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso o epektibo silang paggamit sama sa lanas olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal ug mga medisina. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Sa jutay hikapugi noon. Tindugikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagatod sila